The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Isaiah 26:3, you will keep him in perfect peace, whose mind is stayed on you, because he trusts in you. Philippians 1:6, being confident of this very thing, that he who has begun a good work in you will complete it until the day of Jesus Christ. Psalm 37:5, commit your way to the Lord, trust also in him, and he shall bring it to pass. 2 Timothy 1:7, for God has not given us a spirit of fear, but of power and of love and of a sound mind. Isaiah 50, verse 7, for the Lord God will help me, therefore I will not be disgraced. Therefore I have set my face like a flint, and I know that I will not be ashamed. Before we start our Bible study nining adlaw, sama sa nandan, gikinahanglan na itong pagsusi sa tagsa nato kakalag kung na pa ba kita mga sala. Kay kini mga sala kundi nato isugit nga tutuwangan sa Diyos nga Amahan, kini mahimo lang mga babag sa atong pagamuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. Busa, kung buot gyud ka nga mahiluna gyud sa paagi sa Dios, then atong gamiton karon ang prinsipyo sa 1 Juan 1:9 nga nagaingon sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. But for you, unbeliever, wa ka pa may kaluwasan. Ang tugon awhag agda sa Dios mao ang Acts 16:31 nga nagaingon, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Mao lamang ka na ang paagi nga ang tao maluwas. Wa nay lain. Og si Ginoong Jesucristo ragyod ang atong manluluwas. Neither is there salvation on any other under heaven given among men, whereby we must be saved. Acts 4:12. Busa, karon magandam ta sa itong kaugalingon, pinaagi sa hilom nga pagampo. Let us pray. Magampo, tabalaan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo, nininglayan na sa mga higayon, nga imong gahin alang sa among pagtuon sa imong pulong. Salamat o Diyos, nga imo pa kaming gipabuhi, nining among lawas, kini timailan nga imong plano, tagsa na mo ka kinabuhi, nagapadayon pa, o nga kami, igo lamang sa pagsunod sa imong kabubuton, imong mando nga kami magatuon sa imong pulong aron sa ingon na makabot namo ang among tumong nga maong pagka-espirituhanong hamtong, spiritual maturity nga mao kanang ang diin maka angko na kami sa katakos sa pagkinabuhi. Bani kami karon pinagis pagtudlo ka na mo pala ang Espiritu Santo, the only teacher of truth. Niining among Bible study, nagapasalamat kami. Ning
pinaagi sa YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Ubani kami karon sa among papadayon sa pagtuon sa among pulong sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maingad sa tanan natong mga subscribers, atong mga higala, atong mga igsoon dia ni Ginoong Jesucristo, our fellow believers. Welcome na usab ning atong pagtuon sa pulong sa Dios niya pagkita magadupot sa atong tun-anan nga giuluhan, Hypostatic Union of the Lord Jesus Christ. Okay, kagahapon diin bata mo hunong dinhi sa mando sa Dios, segundo Pedro 3:18, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. O atong nahibawan nga diya sa Lucas 2:52, si Ginoong Jesucristo misibog nga to sa unahan. Advanced, increased in wisdom and stature. Now, ang usa ka magtutuo, sayod na kita, makafunksyon lamang siya sa epektibo nga paagi sa iyang espirituanong kinabuhi sud sa usa ka dapit nga may gahom. Kanang dapita atong gitawag na og operational divine dynasphere. Og dynasphere dapit kini nga may gahom. Dili kini gahom sa tao, gahom kini sa Dios. Just as our Lord Jesus Christ mi-function og nakatumad siya sa kabubuton siyang langit ng Amahan sud sa iyang kaugalingon nga divine dynasphere. Ug katong iyang dynasphere gitawag katong prototype. Ang atoa karon nining katuigan sa simbahan gitawag na kinig operational divine dynasphere. Nang matag magtutuo, sayod na kita nining puntuha, must accept responsibility sa tanan nga mga desisyon nga iyang himuon siyang kinabuhi. He is the only one answerable, responsible, and accountable for all his decisions. Mao kana, igo lang tang nagasunod sa balaod sa tulubagon sa kabubuton, the law of volitional responsibility, o sa sinugdanan yung prinsipyo nga atong gibarugan niini, man is a product of his decision. Now, okay, kung balik ko na pagpangutan na kanimo, what is the common objective of every believer? Unsa man, ang common gyud nato nga mga magtutuo, spiritual maturity. Mao kanito bag espirituhanong pagkahamtong. Dili kita makakabot niya ng ang pagka espirituhanong hamtong kung dili kita padayon sa tuon, pagkaton, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios. Mao na atong gibuhat adlaw-adlaw. In fact, mao kini ang main thrust sa ministry, sa Vic Balbido Evangelistic Ministry, ang pagsangyaw sa maayong balita sa kaluwasan ngadto sa mga di magtutuo o sa pagtudlo, pagtuon, pagkaton, pagtuo, paggamit sa kamatuuran gikan sa pulong sa Dios. Na kung dili ikaw magabuhat niini sa adlaw-adlaw nga paagi, wala kay makatunan. Ug sayon ra nimo makalimtan ang imong nakatunan kung panagsalang ka magtuon sa pulong sa Dios, right? Mao ni nga ato bitaw kang giingnan nga repetition, balik-balik ning atong pagtuon sa pulong sa Dios. Kay sayon kita nga repetition is the best teacher. Gagmay pa ta, itudluan ta sa itong mga maestro, balik-balik ang ilang pagtudlo, aron sa ingon niya na, dili na gyud makalimtan. Mao man usab ang atong buhat, pagtuman sa buluhaton nato ingon nga mga Kristohanon, mga magtutuo ni Ginoong Jesucristo,
Kay kita nagasunod man lang sa 2 Pedro 3:18 nga sugo, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Sama sa pagbuhat ni Jesu Kristo samtang din niya pa siya ning kalimutana sa una niyang paganhi. Our Lord Jesus Christ advanced. He increased in wisdom and stature. Kay siya tuon sa pulong sa Dios. Samtang siya nagapanday, kauban siyang amahan, his foster father nga si Jose, nga sila magatuon sa pulong sa Dios. Sa maupod usab kaninato nga mga magtudo nga magasunod kita sa mando sa Dios. So therefore, our common objective ingon nga mga magtutuo maong espirituhanon nga pagkahamtong. Now, on our Lord's part, Ginoong Jesucristo nga bahin, samtang din siya pa nining kalibutana, he encountered all kinds of testing. Labing tinuod. Nabiyas kadanghan nga iyang giatubang sa iyang pagkatao. Our Lord never got out of the DD. Wala. Wala gid siya mugawas sa iyang prototype divine dynasty atol sa iyang hypostatic union. Thus, he never committed a single sin. Mao na. Mao pud usab kita mga magtutuo sa pagpadayon nato sa pagtuon sa pulong sa Dios, we would suppress the power of the old nature. Di na kita magpataka o sige o buhat o mga kasalanan. You see? So, our Lord Jesus Christ never committed a single sin. Tungod kay didto siya magapuyo sa iyang dapit nga may gahom sa Dios o prototype divine dynasty. Mahinungdan nga ang atong Ginoong Jesucristo increased and advanced in wisdom and stature. Lucas 2, versikulo 52. When kitang mga magtutuo mupuyo ug magapuyo diyan sa operational divine dynasty, we are actually redeeming the time. You see? Atong gilukat ang panahon. Matag gayon nga kita magtuon sa pulong sa Dios, we are redeeming the time. Didn't you know that? Outside of the operational divine dynasty, ang usa ka magtutuo nga to sa gawas, nagusik-usik lang yun siya yung panahon. He's just wasting his time. Our Lord was filled with the Spirit, beginning at his physical birth, hangtod sa iyang espirituanong kamatayon dito sa krus. Diyan sa Juan 3:34, for God giveth not the Spirit of measure, or by measure unto him. Ang buot pasabot nining by measure, no limitation, why kinutuban. Now, sud sa atong espirituhanong kinabuhi, atong operational divine dynasty, nga diyan dihang spiritual life nga atong makinabuhi, why limiti sa gahom sa Dios diha sa sulod? Wala. There is no limit. It is your positive volition that God is after. Yun dumigid na. Maura kini giagad sa Dios. Maura kini ang iyang kanang ang andam, iyang pangandoy inta o dili pangandoy, mao ni ang iyang kabubuton nga kita magakinabuhi diya sa sulod sa atong operational divine dynasty kay diha lamang nato matuman ang kabubuton sa Dios. Sabtag na. It is our positive volition nga mao'y giapas sa Dios gikan kanato. That's why ako kanunay yung giingon nga it's a matter of choice. Naragi siya mong pagpili. Apan ang mando rawagit sa pulong sa Dios sa Efesios 5:18, be filled with the Spirit. Pagpapuno sa Espiritu Santo. Do not be drunk with wine. Ang buot pasabot, ayaw pagpakontrolar, pagpadumala sa imong kinaiyang makasasala. Be filled with the Spirit.
Kini, ang original nga pulong nining be filled is pleroo. You see? Now, and the Word of God was made flesh. Matud pa sa Juan 1:14, right? Ang hypostatic union ni Ginoong Jesucristo took place. Niyadtog yung pagkahimugso niya. Ang iyang pagkatao nga birhen. The Lord Jesus Christ's hypostatic union took place at His virgin birth. O diha-diha, mipuyo siya dito sa iyang prototype divine sphere at His birth. Sa iyang yung pagkatao. Hangtod nga unsa, He commended His Spirit. Iyang gibuhian ang Espiritu when He cried out while hanging at the cross, Tetelestai. Ang buot pasabot, humana. Tapos na. It is finished. Kung diya sa Lucas 23:46, mibungat si Ginoong Jesucristo sa Panginoon, Amahan, dinha sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong espiritu. O sa Latin pa nagaingon, Dios meo, in manos tuas, commendo spiritu meo. Pangutanan ako nimo. Pangutanan sa kunimo, ha? Where did our Lord Jesus Christ miracles come from? Diin gikan katong iyang pagbuhat sa mga milagro. Tubag, ang mga milagro are the decision from God's sovereignty and wisdom. Decision ka na sa pagka magbubuot sa Dios, hingpit nga kabubuton sa Dios. Now, niya ba formula bahin ini? God's sovereignty plus God's wisdom plus God's power equals miracle. Kuha ni mo? Ingnon tas binisaya, ang pagka-hingpit nga kabubuton sa Dios plus ang kaalam sa Dios plus ang gahom sa Dios mo ni milagro. All miracles, paminaw, all miracles are always compatible with God's will and plan. Always. Ganun na yun. During the hypostatic union ni Ginoong Jesucristo, ang tanan nga mga milagro nga iyang gibuhat pinaagi sa plano sa Dios, dili pinaagi sa pagka-Dios ni Kristo, dili. So, all miracles were performed through God's plan, not through Christ's deity. Tuod, bantay kini, ha? Ang mga milagro, dili kini paagis pagsulbad o mga sulirano. Miracles are not a problem-solving device. Now, okay, auto ragoy sugutan ng tulo ka mga kategorya sa mga milagro atol sa hypostatic union ni Ginoong Jesucristo. Ang una niini, ingnon ta, creation-related miracles. May kalabutan sa kanang binuhatan. Si Ginoong Jesucristo, mao ba ang nagabuhat? He is the creator. Mao na primero. Ikaduha, Messiah-related miracles. May kalabutan kini siyang pagka-Mesiyas. Kining maong mga milagro. The Lord Jesus Christ miracles were performed to manifest His credential that He was the true Messiah. Tagang ka na kong ihemplo. Kantong iyang paggawas, pagpahawa sa mga demonyo. Ikaduha, ang iyang pagpakalma, moramantihan ni Visayan, pagpakalma sa unos o sa bagyo, coming down the storm. Mo na ikaduha nga Messiah related. Ang ikatulo, agent related miracles.
May kalabutan sa pagka-agent. Pinagi kini sa pagka-omnipotente sa Dios nga Espiritu Santo. Agent. Kaya ang Espiritu Santo is the agent. Now, ang tanang mga milagro, gibuhat kadto aron sa paghatag og credibility sa mensahe sa atong Ginoo nga Ginoong Jesucristo. Now, going back to our spiritual life, unsa man ang punto nga atong ladon dinhi, we need to grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Kinahanglan nga magtubo kita diha sa grasya ug kahibalo kang Ginoong Jesucristo. Segundo Pedro 3:18. I hope wala na nimo makalimti kay gabalik-balik na gutan din higutlo. Okay? Principle. Tagaan ka na ko prinsipyo. The more doctrine we learn, the more capacity we gain. The more capacity we gain, the more spiritual we become. The more spiritual we become, the more rewards we acquire both in time and in eternity. Kasabot ka? Kung ana kanay mga doktrina, kung daghan kag mga doktrina, the more doctrine nga imong nakatunan, musamot ang imong katakos sa pag-angkon niini. Musamot ang imong katakos sa pag-angkon sa unsa espirituhanon nga ikaw mahimong more. Musamot ang imong pagka-espirituhanon, musamot ang imong espirituhanon kung kanang mudaghan na ang imong nakatunan, ug musamot usabang kadaghan sa imong mga gantinaw niya nga imong madawat bisan pa dinhi sa panahon o dito sa eternidad. So mao kana nga prinsipyo nga batayan nato. Our spiritual life is far greater than any miracle. Naibaw ka ba? Mas labaw pa kini sa mga milagro nga imong gipaabot. In fact, our spiritual life is a miracle in itself. Sabot ka? Milagro yun na yan. Kagikan man ni sa Diyos. And we should know nga ang tuyo sa mga paghatagan natong mga tentasyon is to let us reject and disobey God. Mao man na. Mao na tuyo nga tintalon ka. We should know that. Nga ang tuyo sa mga tentasyon is to let us reject and disobey God. Mao man tuyo ni Satanas. Once we believers succumb to any temptation, sugot kita niya ng mga tentasyon, na maingon ta nga hingdaog na si Satanas sa angelic conflict, and we lose in our spiritual life. We become losers. Na mo'y hinungdan nga no nga kitang mga magtotoo kinahanglan all the time nang ginahanglan kita og knowledge, and more knowledge. Mo nagiingon sa akong higala nga pastor nga knowledge, vitamin K. Inumdumig itong Juan 8:32. You shall know the truth, and the truth shall make you free. Now, sa diha nga usa ka magtotoo, kuwang yun siya, does not have doctrine, dili siya gawas nun. Gusto? He is not free. He is just in bondage to his old nature. Ulipon lagi siya sa iyang kinaiyang makasasala. Mao na ahinti ni Satanas. So, kung mao ka na ang iyang kahimtang din, usa siya ka pildiro. He is a loser. Og siya produkto ra gyud sa iyang desisyon. But it is always a matter of choice. Mona. We are the only one who is answerable, responsible, and accountable for any decision nga atong buhaton sa kinabuhi.
Let us always remember, kinahanglan hinumduman nato kanunay, that there is no power that is greater than the Word of God. Timan ina. Hebrewanon 4:12, the Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Muna kanunay natong ginabat-bat sa di pa kita magsugod sa itong Bible study. Kinahanglan hinumduman gyud nato kini mga butanga nga wa gyoy laing gahom nga mulabaw pa sa gahom sa pulong sa Dios. Sumungutana ko nimo. Kanimo nga igsuon sa pagtuo. My fellow believer, may I ask you? Okay, are you ready? I ask you, do you want power in your Christian life? Buot ka ba og gahom? Ba nag-iya og gahom? No, God's Word is available all the time, 24/7, 365. We have no excuse not to have this power. Again, maunaya kung kanunay kung giingon mo, it's a matter of choice. It's a matter of priority. Inumdumi gitong unom ka mga requirements sa espirituanong pagkinabuhi. Operation ROTMPP. Numdum ka ba niya atong gihantagan ka na ko memory aid. ROTMPP. R, routine. O, organized life. T, true scale of values. M, making good decisions from a position of strength. P, persistence. Laing P, perseverance. Na. So, kung balikon, Operation ROTMPP, 6 requirements in the spiritual life. Routine, mauninandan. Organized life, ipahiluna ng imong kinabuhi. True scale of values, husto tukma nga pasiuna nga mga bililhon sa mong kinabuhi. Sunod, unsa man, ang pagbuhat ng mga husto, tukma, maayong mga desisyon, gikan sa kahimtang sa kaligon. From a position of strength. Unsa man ang position of strength? Kini maong operational divine dynasty. Sabta gina. Unya ang P, persistence, ang imong pagka mainiton, pagka masigihon, perseverance, ang imong pagka malahutayon. O ayaw sa kalimti, kadtong pagtukod na to sa dakbalay sa atong kalang. The construction of our edification complex of the soul nga naga sugod kita sa foundation nga maong balang Espiritu Santo. Kaya kung why Espiritu Santo, dili kita magatukod. So, mao kanay foundation, unya ang una nga ang gitawag nato og grace orientation. Kita nahiluna sa grasya. Sunod, MDL, mastery of the details of life. Nga kita ang agalon sa mga detalyes kinabuhi. Dili ta ulipon. We are the ones controlling the details of life. Dili sila ang mo control ka nato. Sunod nga ang relaxed mental attitude. Kinahanglan manag-iya kita niyan ang panghuna-huna nga hayahay, hanoy, relaxed mental attitude. Ikaupat nga ang ato ng pag-unsa, ambit sa kalipay sa Dios. Sharing the happiness of God. O unsa pa, ang sunod nga ang tulo ka mga kategorya sa gugma. The 3 categories of love. Love for right man, right woman. Una gini, love for God the Father. Sunod, love for right man, right woman. Ug ang ikatulo, right attitude ngadto sa
unsa. Well, of course, that is the second nga right attitude nimo ngadto sa imong isigataw, impersonal love ngadto kanila, o gugma kana sa isigataw. Ang panang sunod mao na ang unsa, ang imong pagkaokupado na kang Ginoong Kristo. Mao kini ang mga ang sa dakbalay sa atong kalag. Sabta gina. So, timan igatong Lucas 2:52 nga si Ginoong Kristo mitubo siya sa kaalam o sa kalig-on sa iyang pagkatao. Isip kay tao manggid siyang 100% si Ginoong Kristo. Our Lord grew in wisdom and stature. So, kita gimanduan usab nga magatubo unta ang atong kalang pinagis pagtuon, pagkaton, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios. Timan ni katong slogan ng atong ministry. Operation SLBA. Study, learn, believe, and apply the Word of God. God's Word, besides being a power, is every believer's food. Espirituanon kining kalanon sa atong kalag. Timan ni kanang Mateo 4:4, Deuteronomy 8:3. Man does not live by bread alone, but by every word that proceedeth from the mouth of God. Now, abi nimo, there are many Christians who are spiritual bulimia. Sabot pagkakong sa bulimia, sakit kini sa usa ka tawo nga mukaon og labias kadaghang pagkaon apan iya lang yun ang isuka. This is a disease of a person who eats a lot of food but just throw it up, vomit later. Yes, daghang mga magtutuo karong panahon na, bagang duot sa mga magtutuo, mutuon sa pulong sa Dios a lot, but just don't believe and do not use it after studying God's Word. Paggaluoy, subo gyud una. They have that bulimic disease. Ingnon ta. Nakasabot ka ba? Mao ni ang pagtan-aw nato sa kadaghanan karong panahon na. Wa sila pagtuo. Now, dunay upat ka spiritual mechanics. Ako na po ding ihatag kanimo. Ang nag-una gyud ini is feeling of the Holy Spirit. Pagpapuno ka nato Espiritu Santo. Ikaduha, metabolize Bible doctrine. Inumdum ka sa 3 spiritual skills: spiritual self-esteem, spiritual autonomy, o spiritual maturity. Ikatulo, ang napulo ka mga paagis pagsulbad ug mga suliran gisangkap sa Dios kanato. Utilization as garrison of our soul. Mao na ikatulo. Ikaupat, ang atong pagkabot na gyud, pag-abot sa spiritual adulthood sa atong espirituanong pagkinabuhi. Isi, ibaw ka, dunay duha ka matang sa suliran. Unsa man ang mga suliran? Kita mga magtutumo, atubang ra gyud ini. There are 2 kinds of problem. People problem o things problem. Gusto? Dawat ka na? So, mo to akong kutlo di padugay ang tulo ka mga espirituanong kahanas: spiritual self-esteem, spiritual autonomy, o spiritual maturity. Now, mutukbil na po tagbalik bahin og mga milagro. Atong husbon kini aron din na gyud mo makalimtan pod. Talking about miracles. Ang atong Ginoong Kristo sa dihang mihimo siya niini mga milagro ngadto sa mga katawhan. Wa siya mubuhat niya to those miracles to remedy or prevent sufferings. Dili. Unsa man gyud ang tuyo
to show His credential as the Messiah. Mao na. Mao ginay ang tuyo. Karong panahon na, miracles are no longer legitimate since the Bible is now complete with both Old and New Testaments. Meanwhile, ang Diyos nagasangkap sa matag magtutuo niining pipilak o niining musunod. Mao ni gisangkap sa Diyos sa matag magtutuo. God's 7 provisions for believers. Ang naguna nini ang Biblia, of course. Ikaduha, ang pagka-omnipotente sa Diyos Espiritu Santo. Ikatulo, ang plano sa Diyos alang sa simbahan, church. You are the church. Ikaw-apat, tukma nga pastor magtutudlo. Nagyo tukma alang kanimo. Every believer has been provided by God in eternity past His right pastor teacher. Niya ikalima, privacy of the priesthood. Privacy means iyang tinagong panimuyo. Privacy sa iyang pagkasaserdote. Kaya kita mga magtutuo are believer priests. Ikaunom, ang logistical grace support. Tanan natong mga gikinahanglan adlaw-adlaw, pagkaon, bisti, sakyanan, unsa pa, trabaho, pamilya, all of these are the logistical grace support. Sangkap kini sa Dios alang sa tanan aron ana sila kay giyunan nga makatuon sa pulong sa Dios. Nya ang kapito, ang espirituhanong kagawasan sulod diha sa operational divine dynasphere. Now, during the hypostatic union of our Lord Jesus Christ, ang atong Ginoong Jesucristo wa mo gamit or execute His divine attributes to help His human attributes. Wala. Wala siya mag-agad, wala siya magsalig sa iyang Diyos nun nga mga kinaiya. Instead, iyang gigamit ang iyang Sophia, wisdom, kaalam, sabi ni Saya, sa iyang pagtuman sa plano sa iyang langit ng Amahan. When Christ was tempted by Satan to turn the stone into bread, samtang nagapuasa ang atong Ginoong Jesucristo for how many days? 40 days in the mountain. He was brought or taken by God the Holy Spirit to that high mountain. He was brought there tungod sa unsa? Plano sa Diyos nga Amahan alang kang Kristo. Si Satanas kanang tintal kang Ginoong Jesucristo sa pagsulbad sa suliran sa kagutom. Satan tempted Christ to solve our Lord's problem of hunger through a miracle. Iyang gitintal ang atong Ginoong Jesucristo. Ikaw, gigutom ka naman, kaya nagpuasa ka magkaha, imo ako nuning bato nga mahimong paan. Abi nimo, miracle is not what is important. It is Bible doctrine resident in the soul. Tungod kay ang Bible doctrine nga gigaling metabolized, mao kana ang tinuod ug matuod nga milagro. Sabta gina. Haybaw ka? I would just smile when I hear some people, believers and unbelievers, nga moingon nga kita kunuhay nga nagtuon sa pulong sa Dios consistently and persistently are not doing anything. We are just studying and doing nothing. Mupahiyom na lang yung magadungog na mga komentaryo. Well, this is better than doing many things without anything in the head, right? Sabot ka ba? Unumdumi yun eh. Believers are mandated to acquire knowledge. Knowledge, and more knowledge. For what purpose? Ang sabay tuyo? To be doctrinally smart.
Kaya kung mas smart ka na, bahin sa mga doktrina, we cannot be doormats in life anymore. You see? Being doctrinally smart as believers, why makatunom ka na to ingon nga unsa pamahiran? Wala. Doctrinally smart in life means smart in every facet in life. They be in the family, in our work, in our business, in our relationship with others, in leadership, etc. Nakasabot ka ba sa akong i-explicar nimo? Kaya bigod nimo, ang Dios buot nga kitang mga magtotoo, magmaisog, brave and courageous, not to be weaklings. No way. Dili ta mga weaklings, oy. Maisugon, ligon. You see? Yan sa man mo pagka isog og ligon kung wa kay pag tuon sa pulong sa Dios nga mao man ay tinubdan sa gahom nimo kaligon. You see? Mao na nga himuon na lang kang durmat nga tunob-tunuban ka na lang. You see? In fact, God wants believers to be victorious, successful, and winners in life. Samtag na, maunay kabubuton sa Dios. Kay buot sa Dios, nga kita makaangkon na ining musunod, mga panalangin, mga kauswagan, mga kalampusan, mga pag-usbaw nimo, promotion. Now you see, and how do we believers acquire niining alkong gipangisutan? Pagtuon, pagkaton, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios nganha sa atong kinabuhi. Mao ni. Ug dinhi una kita mohunong karong adlaw, ato ipadayon kini ugma. Daghan pa kayo kitag paghisgutan. Dinhi lang kita kutob, magampo ta. Salamat o Dios na ining higayuna nga among gipahimuslan ang imong grasya. Grasya maning tanan o Dios, wa kami amua. Salamat o Dios sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saad. Ubani kami sa among paggamit sa imong mga pulong ngadto sa kinabuhi. Aron kami makakabot, abot kayo diyan ang among spirituhanong pagkahamtong sa among tagsatag sa kakalang. Salamat o Dios, ubani kami sa among paggamit nining mga kamatuoran. Pinagis pagpuno ka namo sa Espiritu Santo. Dada kami pagbalik ugma dinhi aron kami makapadayon sa among spiritual momentum kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen.